Sunod-sunod sila nako. Sunod-sunod sila nako. Asa mo? Sunod-sunod ba muna ho? Tara. Uy, duha na lang di ay buo. Sige. Sige pa. Tanan? Oh, tara duha. Tanan. Ayaw. Pagani. Sige pa. Kani ba? Lang sa ilaw. Ayaw na. Kalang may same size lang. Kani? Oh. Ana. Mora na. Mora na. Ya, ulit na ta. Ulit pa. Tara. Na, para kuhan. Dumpling. Kani? No. Bibi, ambil. Sige. Tarong nindot. Para sa pulbor na yun. Pulbo. Nami ako, anak. Palitan eh. Dumpling. Magpalit. Imo man na ganang. Dumpling na yun. Apa design ko yan. Pang empanada. Dumpling or empanada? Pwede na? Empanada man. Empanada. Ay sa. Maura ni, wala lain. Kani. Pang-bida. Ano kani asa ni? Tuanan ko na. Pero para sa kuan, cheesecake. Mama ni mo cheesecake. Mahal ko na yan.